Nailang probinsya sa Siquijor sa tradisyonal nga pamagi sa pagpanambal nga migamit sa mga tanom ug mga ritual. Atong saksihan kining pamagi sa preparasyon sa pipilan niini nga ilang gipakita ngadto sa Balitang Bisdak. Anong report ni Nico Serino? Busy ni atong Semana Santa ang mga mananambal sa probinsya sa Siquijor. Naanda na ang pagpahigayon sa Healing Festival kundiin gitapok ang mga healers sa Mount Bandilaan aron nga madangpan sa katawhan ug makabaligya asab sa ilang mga produkto ug mga tambal. Sa maong panahon usab ang higayon aron ang uban kanila makahimo sa mga buluhaton sa ilang mga panimay sama sa pagpreparar niining mga produkto. Dinhi sa usa ka balay naabtan namo ang pagluto niining gamit nga pampalina. Si Noy Domingo ang nangunay sa pag-andam niini gamit ang lain-lain nga mga ingredients. Gikan sa mantika, nga gisagulan og dugos, gamit nga kandila nga gipalanay, ingon man balay sa putyukan. Daghan pa ang mga ingredients niini nga gikugihan og kuha sulod sa pipila ka semana. Lisod kaayaw, kang pagpanguha, lisod ka yung pagpanguha. Kandi kang kaso, mga lisod sa kayaw. Pila kasimana pa manguha kang kilabunturan ka, bukid. Bunong pag, unom magro. Taod-taod ang pagkutaw niini, hangtod nga hingpit na nga mauga. Kinidayon ang ilang pamuston o ginagmay nga mga plastik nga magamit na sa pagpanambal. Isa kung sana siya, wala bawal na siya. Mga sakit-sakit. Oh, sakit-sakit ba? Oh. Maglain yung pamati. Oh, ya. Habakon pa rin mo, Pwede habak na siya. Kining mga gagmayng kahoy ug tanom nga lain-lain sa bang klase gihulagway nga epektibo sa pagpanambal. Semana Santa preparahon kini kundiin isagol ang lain-lain nga klase niini aron nga bugkuson. Kininadayon ang mamahimong herbal nga tambal nga matud pa magamit sa lain-laing sakit umo sa lawas. Tanang herbal nga powerful na dito tanan. Muli pinakaparutan. Mga sakit-sakit sir, ano? Oh, tanan kanang like mga housewife, mga over sa patig nasa dito. Sa kadugay ka maglaga sir, hantod mo bukal? 10 minutes lang. Ugmang adlaw mga kapuso amo ipakita kaninyo ang usa ka practice sab sa pipila ka sikihudnon agi og paglikay sa matud pa pangdaot. Dili kini tumaron o ihabak apan sa lawas mismo ibutang. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.